Ma, iumat nyo kay ma ha. Yan, hapin uman ni. Ma, ito na uma. Hapin uman ni. Diyan sa anak ha, magluto sa ko ha. Ito. Pa, padali na pa, oy. Maliit ako pa. O, dara, hapit mo nak. Dali, butog yun. O, kanina si Tanaw. O, basta nagsarap. Parang yun yun. Ganito. Isa ako pagkaon pa. Problema na ni mo, naman kay Bakba. Ato ako pa. Ni, yung bag. Pag-amping dito ha, Ako pa. pag-kiat-kiat dito. Oo. Ano anak? Raoy! Pupuso ka. Padaplin Inday. Kalasada man ni hindi ba padaplin? Ninawa umama, iumat na plan. Yanan. Kasayo ba gitudlo si mong ginakanan Inday oy. Ano na kayo mauuya? Lahat naman eh. Lahat naman eh. Oh, agyanan. Naram ninakuya ang puko ni mo eh. Ipit ani dapitoy. Ipit oy. Wa kita lusutan eh. Ipit gyud. Taas sa mong bakasyon. Wagi mong masulit bisag taas na kaayong adlaw. Daghan na ra bag assignment dihatag di sir. Unsa na orasa? Alas 7 na kapen, klase na namoron. Daghan na ra ba si Boy Aslondog, si Boy Bamba, mga bright kayo to. May lag dito kay numdum si sir sa iyang gipa-assignment. Patay ko ani wara ba to na kumakuan gyud. Patay ko ani. Okay class, mag-roll call ta. Boy Igham. Present sir. Boy Lagom. Present sir. Boy Aslam. Present, sir. Boy Negro. Present sir. Girl Bambam. Asa karon si Boy Bambam? Wa ba ka tumamurikat sa kulon? Basen. Ara si Ray. Oh, Girl Bambam, nganong late man ka? Yan, yan util. Yan, iumat ni mama na, iumat ni uyat na plan. Ken. Ano umat ni uyat to nga? Mamaya to. So, kompleto naman ta class. Unsa man inyong idea nga atong i-topic karon? Sir, tao. Yan, hayop. Sir, bagay. Bagay mo duha. Bagay yun. Bagay mo. Paghilo mo ay. Wala jud mo nakatagaan ninyo bisag usa. Tagaan na lang tamog klo. Unsay pinakabigaon nga subject? Math, sir. Math ba ya? So sige, magleksyon ta about og mathematics. Brighter ba kaayo kung math mo yes long? Grabe, lagay. Mag-exam si sir. Sa math, usari ako CP at John. Lagi, usari wrong ako. Uy Negro, 10 plus 10.
9-10, sir? Sayo. Tawa mo. 19 bitaw? Sayo pa. Hindi naman. Tawa nun mo noon. Hindi naman. Hindi mo. Ingon bitaw ko ganina nga usari sayop na ko taga kuha ni sir. Kanada 10 plus 10. Akong answer 9-10. Ilang day? 10 plus 10, di ba 20? Akong answer 19. Usari ro. Kamu mo'y bugo. Girl Bam Bam! 1 plus 1! Ang kayo na nga sana. Nin. Pugo niya. Nagkaon mo si paborit ka sa kulot. Anong 11 man imong tubag, Girl Bam Bam? Ang angsi, wal mo kayo equal. Sir, nakaigit si Boy Aboy Aslom. Nagkaigit yun. Tanawa. Nagkaigit. Tawa. Ya, nanimaho. Ba't mo kong utapasin? Kung ba eh?